everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Unsay nangurog? Nganong nangurog man kuno ka? Kuan kining matagtugkad sa imong kamot sa akong naong mura kong kuritian. Unsa? Unya mukuro ko. Nya, kuso kayong mulpot akong kasing-kasing. Ha? Mura isayaw og kuan kanang jumbo hotdog. Ano ba? Tinas kong kasing-kasing oy. Kahanggaw ba di mo Franco? Bitaw sa tinuod lang mura ni sayaw lagi jumbo hotdog ang akong kasing-kasing. Nya mura nabati na kung may nihunghong sa akong kasing-kasing. Unsa may hunghong sa imong kasing-kasing? Mihunghong siya na ko nga. Bahalag mapasok, Franco. Basta mo tambali mo, si Miss Babes. Ako ta lang. Papasok usab. Unsa? Nganong mao man ay hunghong sa imong kasing-kasing? Unsa man kuno ibuti pasabot ana? Ha, Franco? Unsa? Kuan kining ambot akong kasing-kasing, Miss Babes. Mura na yabag. Ngano nayabag man? Ambot, gano'n na yabag ni. Wa man ta kumpas mo. Pero ngano laging nikurog man ka? Kuan, kanang basta mutugkad sa akong aping imong kamot nga lumoy kayo. Mukurog ko. Ngano gud taon? Oo, bot. Ngano mukurog ko. Basta mura ko kurintihan. Kurintihan gud taon. Ngano makurintihan man ka ha? Unsa may pagtuon mo sa akong kamot high voltage? Libog bitaw ko, pero gusto na bitaw, Miss Babes. Okay. Mangutan ako. Oo, sa yung pangatanan ako. Nagdumot ka kang JC? Miss Babes, oy. Ako yung naunang magdumot niya. Kung makig-away ko, wasag ko'y daganan, kay dato man siya. Sa ato pa, dili ka musukol niya. No, di, likay lang ko sa gubot, Miss Babes. Mao ba? Labing maayo, Franco. Maglikay lang yung kas kagubot. Wa man tay maanian ng nindot kung maapil ta ng gubot-gubot, iba? True. Sakto yung ka, Franco. Maapil ta ng gubot, o duharay sangputan, o utulo di ay, Unsa man? ospital, prisuhan, ug minteryo. Franco. Samaan ni ron. Sagwagan ni taon ni gali ko maapil sa gubot ha, pero gituyuan gyud ko. Asa ko sangko, di ba sa doktor? Kung nagrabihan pa ko, hospital sangko na ko. Kung nabunog pa ko, ipapriso pa ko. Kanya, o kung napriso ko, ay nabunog ko, papusilan ko. O di ba, madunggaban. Ang sabi na nga tanong ko, patay ko, so uminteryo. Franco. Mauna, likay lang gubot, Miss Babes, kung may mo. Patasaan na to atong pailaw ba, kay lisod kay kung kasugod tagsukol. Kasi di ta kapugong, may nayata. Mga patasaan kong maayong pailaw. Sakto ka, Franco. Oo niya, di na ako mudugay ha. Uli ako. Kung siyang taon ako ginahan taon. Sige, sige. Unsa man, dadon mong kotse? No, ayo, naamang motor. Motor lang ko pa uli. Sa naong na ko eh. Samo ito ka pati ng naong nga. Naog ko. Palit ko prutas si nanay. Palitan ko siyang prutas. Ug doon na ko ilaing hatagan. Nawag. Hello, Chris. Asa na ka, Caron? Muli na ko ron. Nga naman. Ngutanan lang. Mo ba? Miss kita, Franco. Ay, katsararot sa nimo. Binamis kita, probida. Tinood ang bitaw. Diin mo karon si Miss Babes. Doon na siya mga lakaw. Bangko, restaurant, mall. Aw, mao ba? Aw, nangutana lang ko nimo. Nya, unsa man? Di mo man kunong gibugal-bugalan si Andy. Ha?
Dasa na istorya ay bugal-bugal ko taon. Giyon sana ko siya bugal-bugal bi. Sumbong siya na ako, imo siyang gibugal-bugalan. Ada kita oy bugal-bugal ba oy. Wa taon na ko bugal-bugal ni Sandy oy. May gisulti lagi siya na ako. May gisumbong siya na ako. Yun na ha. Ay, okay. Ninumdum na ko. Kung sinainomdom ni mo, ha? Kana ko siya, murag silos na ko bag. Silusan ko niya tungod ni Miss Babes. Oo, kaya ba ko, anak? Lagot na siya ni mo. Oo, mo lagi. Mo tong ako sige ingnan. Wada na pagsilos mo diri nako tungod kay di na mahitabo nga kana si Miss Babes. Mapunta na nako. Ngano ko taon, driver lang ko. Punta din ng kaangko ng amog driver day. Posible sa dana. O niya, kung sa matiyang giingon nga bugal-bugal, Kuan ako sige ingnan. Ngano ko taon nga malambigit na nako si Miss Babes taon. Ay, di taon na mahitabo taon na di. Oy, porbida. O kung manguyab man ko, dili ka Miss Babes. Ato ko niya manguyab, kakanti. unsa? Oh no! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Dili ko makatugot na Franco ha. Dili! Bida. Chris, oy, bida sa di. Mahal kita, Franco. Sa mga pinsing ta? Gusto mo tayo na, Chris. Franco. Bida, sugyot ako ni mo ay. Unsa may mong isugiyon? Tao niya nang makita ta. Nindot yung pagi ha. Unsa ka na? Napaabot lang kung makita ta. Kanus aman. Akuan, karo kami. Ato ako sa bay. Sige, adonti ka. O, sige. Bye ha. Unsa kay ang paagi nga? Nahuna-hunaan. Yamat na noon. Ato siya manguyab kang andi. O kung mahitabo ka na, magkapugno ming andi. Uy, si Chris Payot maning naabot. Nganong nibalik man eh? Nang Mikay, naabot na si Franco. Ay, wa pa, oy. Nganong nagsigi ka magpangita taon sa akong anak, oy. Nang Mikay ba ya, uy? Murag yun kag akong tuba nga kanunay na akong pangitaon. Oh. Ay, kanimo, Chris. Ako pa nang dagway ni mo do. Wa na. Nag-artista na ko. Oh, saba ka din ng Mikay, uy? Pangartistahin man kanyang dagway ni mo do. Hilom na lang ng Mikay. Ay, o lagi, oy. Pang-artista ng dagway gani ni mo ba? O kung imong paguyaban ang sexy o gwapang babay nga nakita sa TV, nga maayong muduwa og volleyball, player ba? Player sa signal nga number 5 yang numero. Ha? Kaila ka? Kinsa man na, uy? Ay, si Vanny Gandler. Saba ka diya ng Mikay, uy? O lagi, gamitan ng kagwapo ni mo dong. Pag mata, use your brain. Utak ang gamitin dong. Diskarte, Chris, diskarte. Nang Mikay? Di ba ko kaluoy ni Franco sa nahitabo niya? Nikisi-kisi in town sa kainit sa sabaw. Sulbahis ko ni JC da. Gituyo mo gito niya pa. Umayaban sa sabaw si Franco. Luoy taon kayo si Franco. Wa palibak ay. Hello, JC. Hello, sweetheart. Anong sweetheart? Babe, sayod kang madly in love ko, di ba? Tapos na, JC. Kasi tapos na. Wow, babes. Wow. Ikaw paghihapon. Kung nagtuo kang kita paghihapon, pwes papasa. Erase. Pero babes. Gitapos ko na. Tao gani nga way pagsalig na ko. Dili ko magdugay, uy. Unsa may kapuslanan nga magpadayon ta? Nga wa mo kay pagsalig? Unya ang selosan pagyud, driver pagyud. My God! What do you think of me, ha, JC? Babes, Gipunan pagyud nimo. Giyab-an pa nimog sabaw si Franco. What a dirty move! babes. Papas na, JC. Bye. Oh, come on. Please, ilang ko gagita, babes. Ayaw yun. Masig mawadaan ko o balansi. Di ka nagmakahimo kung di maayo. Mahagit ka kung garbo, ana, babes.
nga ikaw makibuhag na ako. Kinsa marong nanuktok. Kadit lang. Oh, unsay toyo? Leopard. Pwede. Oh, Franco, unsay toyo nimo? Wala. Yapit lang ko diri. Oh. Dawatan niyo. Ha? Unsa man ni? Prutas, para nimo. Unsa? Para ni nako, ha, Franco? Siguro kang para gyud ni nako, ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.